As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kahusay, panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, labi na niining kang Thanksgiving Mass ni Bishop Chupilo Kamomot na mahitabo karong adlaw, alas 3. Ato sang iampo sila nga mahatagan sa mga grasya ang ilang gikinahanglan, bugti sa ila sang pagtabang sa mga panginahanglan sa atong simbahan. Ato sang iampo ang kalampusan sa atong paghahimuon nga Thanksgiving Mass para sa pagka-venerable ni Bishop Chupilo Kamomot dito sa chapel niya sa Valladolid, Karkar. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pait kaayo ang akong kinabuhi. Nganong gipakataw pa ako sa akong inahan. Nakig-away ug nakiglalis ako sa tanan. Wala ako'y gipahulam nga salapi, ni namaylo ako. Apan ambot ngano nga gipanghimaraot man ako sa tanan. Gipatalingugan ko ang tanang gisulti mo kanako. O Ginoong Dios nga labing gamhanan, imo ako, busa ang imong mga pulong, nakahatag kanako kalipay. Wala ko gamita ang akong panahon sa pagpakighugoy-hugoy sa mga tao nga nagpatuyang sa paghudyaka. Tungod sa buluhaton nga gitugian mo kanako, nag-inusara ako ug nasuko pag-ayo. Nganong wala may pagkatapos ang akong mga pag-antos, ug wala may kaayuhan ang akong mga samad. Pakiason mo ba ako ingon sa sapa nga muhubas sa ting-init? Busa mitubag ang Ginoo.
Kun mubalik ka kanako, dawaton ko ikaw, ug himuon ko na usab ikaw nga akong sulugoon. Kun mapuslanon ang isulti mo, ug dili ang walay pulos, himuon ko na isab ikaw nga akong propeta. Mubalik kanimo ang katawhan, apan ayaw pag-adto kanila. Alang niining mga tawhana, himuon ko ikaw nga daw paril nga tumbaga. Awayon kanila, apan dili sila makabuntog kanimo. Ubanan og panalipdan ko ikaw sa kadaot. Luwason ko ikaw gikan sa kamot sa mga daotang tao, ug ilikay sa gahom sa mga taong bangis. Ako ang Ginoo, ang nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos mao ang akong dalang panang sa adlaw sa kagul-anan. Ang Diyos mao ang akong dalang panang sa adlaw sa kagul-anan. Luwas sa ako sa akong mga kaaway, O Diyos ko, sa akong mga kaatbang, panalipdi ako. Luwas sa ako sa mga nagbuhat ug dautan. Palingkawas sa ako sa mga taong mamumuno. Ang Diyos mao ang akong dalang panang sa adlaw sa kagul-anan. Kay aniya ilang giyupan ang akong kinabuhi. Nagkatigom ang gamhanang mga tao, batukan ako. Dili tungod sa bisan unsang kalapasan, o salakan ako. O Ginoo, ang Diyos mao ang akong dalang panang sa adlaw sa kagul-anan. O gahom ko, nagapaabot ako kanimo. Kay ikaw, O Diyos, mao ang akong dalang panang. O Diyos ko, nga maayo, tabangan unta ako sa Diyos. Ang Diyos mao ang akong dalang panang sa adlaw sa kagul-anan. Apan awitan ko ang imong kusog, ug magsadya ako sa kaadlaw diha sa imong kaayo.
ikaw nahimong akong puta, akong dalangpanan sa adlaw sa kagulanan. Ang Diyos mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagulanan. Ang Ginoo nagkatagog kaluwasan, kalaygon siya nabaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Og nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nigamit si Kristo o pasumbingay aron paghulagway nga ang langit di ay pwedeng paliton, nga adi ay presyo ang langit. Pila may presyos langit? Wa mo kibaw? Gibutang diri. Ang presyo sa langit mao ay ang halin sa tanan natong katigayunan. Kung atong ibaligya ang tanan, mao na siya'y atong ipalit og langit. Kamo, ganahan mong mupalit og langit? Dinhi sa atong parokya, ang atong ibaligya nga langit pinaagi og slat. Mao na siya. Nya kung mopalit kag usa ka slat, makatag-iya na kag langit. Mao na yunta ang mopalit malangit. Nya zaman nakapalit na mo. Very good. Pwede na mo mga matay. nganong si Kristo ni gamit man ini kay ang kanimanggong pasumbingay mga buluhaton or mga butang ni kalibutan nga usual na tong ginahimo pero gibutangan og langit non nga kahulugan sama pananglit sa pagpalit aning bahandi nga ang langit di ay dili sayon pangitaon. Ya once makakaplag ka niini murag dili sad ikabaylo
ang tanan nimong bahandi, mawagtangan og bili ang tanan nga kalibutanon nga bahandi ikumparar sa bili sa langit. Ang value sa langit, ang kalipay nga atong bation nga langit nun, layo ra kaayo ning kalipay nga kalibutanon. Pwede ra gid na biyaan tanan. Nang ato mga santos namiya na sila sa tanan. Sama ni Venerable Chupilo Kamumot, ni biya siya sa tanan. Nya sa ato sang pagpamaligyag slots, kutob sa nipalit, wa sa gyud mahikawi sa kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Dili lang grasya, kanang grasya, nipalit ko pader, nilambo akong negosyo, nipalit ko pader, nagmalinawon ko, dili lang naingon ana, kana gyung gitawag og pagkasuod nato sa Ginoo, kay magpadayon gid na siya. Nganong masuod man ta sa Ginoo tungod kay ang atong gamitan sa atong kwarta mao ang kalihukan sa Ginoo. Unang pasalamat nga as of yesterday, ang atong halin niabot na og 6,132 slots. Napaginahibilin nga 868 ka slots. Taman, tiwason tanan nigpalit. Tiwason tani hangtod mahurot. So karon man ta to ang last day. Ato na lang ning i-extend kutob 31. Katapusan aning buwana aron makumpleto gyud. Nya atong tan-awon kung mahurot ba ni kay dili man sad ni diha-diha dayon nato marimit. Nakarimit na ta dito kay ang halin nato dinhi niabot naman og 5,320. Naka-remit na ta ngadto sa atong mga madre o 4,000 ka slots. So napay mga 1,300 kapin ka slots. Ato lang ning suwayan og madaban ni nato karon. So muna nindot kayo no. Lipay kayo ani ang community sa DST, Daughters of Saint Teresa, nga mao ang congregation sa mga religious sisters founded by Bishop Chupilo Kamumot. Nindot kayo ni kay nakaparelax ni ilang kasing-kasing karon, ang kabisi nila karon dili na apil ang kahingawa kay nana may budget. Ug mao ni ang kalipay nga Dios nun. Kanang dili ta mapuwersa, dili ta ma-stress. Kay kani manggong kalipay sa kalibutan, makapastress. No. Makapastress gyud ang kalipay sa kalibutan. Pananglitan, gusto ka nga malipay kay dako na kay kagbalay. Inigtukod nimo sa imong balay, sa pagtukod palang daan, stress na ka, magsigi kag yaw-yaw, ang kanang naang mga tao nga imong gipangsuhulan, mga tapulan sa danguban, nya dili maigo sa imong gusto, yaw-yaw na ka. Kay, kuan manggod, kita manggod mao'y nagnitag kalipay ba, kalibutanon. Bisan gani ka ng kalipay nga magminyo, lipay manggid ng minyo, kanang inigminyo ba? Pero inig humagminyo di na wanay kalipay tingali kayo no. Pero kanang yung inigminyo lipay man kay na kay kasal ana. Pero makapastress daghan kay kung gipang interview nga kanang hapit ng ilang kasal. Sus, kuan gyud kay sila kanang preoccupied kaayo. Sus pa daghan pa kay andamonon. Unsa may andamonon nga igo ra man ta mag-celebrate dinhi? Mao ra mo na ay sus mao di ay kay malipay gid sila nga ang mga tao makakaon, ang mga tao mudaig, malipay sila magtanaw, sila mga naong nga gwapo o gwapa gyud, ang ilang gisulob special gyud. Mao nay makapastress kay ang kalipay ba kitay gahimo. Pero ang Ginoo mo'y atong palipayon, relax kay tas tanan. Mo nang baligya tag slat, usahay watay halin, usahay nay halin. Lipay lang. Masipog sanay, o mga matay sa taugma, dado na natong slat nga to, relax ba? Naiuban, malipay, kay muadtog
laing nasod. Nya adto na sad, mas stress na sad sa biyahe, sa igabot dito, nya unsa na sa mga buluhaton, mas stress na sad, nya magsige na sa hunahuna sa ni adinhing nahibilin. So sila ka dito kalayo ra ba nako diri. Nganong ni anha mo sa kaslayo? Tuga-tuga mo kag anha nya magsige kag hunahuna diri. Kalinti na lang kay posible man sad di nakakabalik diri. Oh. Muna sa unang pagbasa, si Propeta Jeremias nagmahay sa Ginoo, na-stress na siya. Siya, wa na balay katapusan kining akong kasakit? Kana siya ba? Pero doon na di siya dako kayong sayop, ni palayo siya sa Ginoo, iyang gibuhat ang iyang mga obligasyon sa iyang kaugalingong kapasidad. Muna ingong Ginoo, balik na ko. Kung mo balik lang ka na ko, himuon na sa tikang gamhanan. Balik na ko, kay himuon na sa tikang propeta. Kanang mga tao nga ingon ka, wa na mutuon nimo, gasigi na lag panghimaraot, gasigi na lag bugal-bugal nimo. Mubalik ra na nimo. Basta nga rin ako. Nindota, no? Ano bang asawa ka, magsikagyaw-yaw nga, mauna lang gini akong bana, wa na gini katapusan ng iyang bisyo, yung Ginoo, nga rin lang nako. Iyampo. Diba, ugma? Patay na na. Di ba? Yeah, okay rin na ninyo. Ayaw sa Lord, simba ko sa intan. Di man day ka gustong mamatay, di. Dawatan na lang ng iyang bisyo. O gusto ka, atong pati yun. Relax na ka. Nasa iban, maingon, kana Lord, patya. Yung Ginoo, dugay na nung kaya na mamatay. Nga nung dugay masad mamatay, Lord, kay wap aman ka ma-relax. O yan na lang na natupat yun, o relax na ka. Kaya makasaam sa kana. Muna, sa atong pagpaningkamot, nga kita mao'y muhimog kalipay, dili, pangitaa ang kalipay. Asa man, dinhi sa simbahan. Diha sa atong relasyon sa Ginoo. Sundo nato ang kinaiya sa mga santos, sama ni San Vicente Ferrer o ni Mama Mary, San Jose, kani sila si Bishop Chupilo Camomot, Mother Teresa of Calcutta o uban pa nga wa bitaw maghago nga sila gyud mo muhimo sa ilang kinabuhi nga nindot kung dili gipauyon nila sa kabubuton sa Ginoo. Unang kanabitang magpa-counseling nako niya kasagaran anak managhilak man bugat kay mga naong dali ra jud kayo i-diagnose hain gagikan ang ilang sakit na ara gyud nagikan sa pagkalayo nila relasyon sa Ginoo. Inigpangutana pa lang nako, magrosaryo mo kada gabi wa na pa der o kada adlaw wa na pa der busy kayo. Musimbag yun mo kada Domingo. Usahay ra pa der kay saon man yun. Mauna gina, mo na unang rason, ikaduha. Ganing ang mga sugo sa Ginoo. Nako ganahan ka mo, tuman anang sugo sa Ginoo nga mo ingon, higugmay mong kaaway. Duko dayon. Di ganahan. Mao na, patay ka diha. Inigingon ako, higugmay mong kaaway. Kinsa maroy kaaway nimo? Akong bana pa der, higugmaa, adibab ugma, magngisi na ka. Simple ra kayo. Tumana ang sugo sa Ginoo. Mo na ingong Ginoo balik nga rin ako, Jeremias, igbalik nimo kaila gyud kag unsa di ko kagamhanan. Awta na dinhi sa atong parokya, ganing atong mga nagian sa dinhing mga problema, relasyon, problema sa atong mga finances, ang ako anang dangpanan ang Ginoo ra gyud niya mulamdag ra pud siya di lang gyud ko ma-stress nighigda nako wa ginay 3 minutos hagok na gyud ko ana anto na ikabuntag igmata oy wa am ni halin ang slat baligya na sa dana ano man di ay ingon sang uban astag di mahurot pa dir no nako sa ilabot na kong mamatay na ko karong gabi basta sige lang kong baligya. Kaya nga naman, ang Ginoo man ani mo ay nagbuot, di man ako, iya maning project, iya maning event,
Nya nganong mag-uol man ko nga iya ra man sa nang palampuson ang tanan. Ikaw niya pader din alang ta mo lihok. Kaya Ginoo man kay mo palampos, dili. Gusto siyang mahimutan niyang partners. Matod pa ni San Luis Maria sa Montfort sa akong pagka Legion of Mary ba. Sa Legion of Mary, giingon diha ang partnership kuno sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen Maria ang kapital murag partnership bas negosyo. Ang kapital kuno sa Ginoo nga gihatag ngadto ni Maria 99%. Ang kang Maria nga kapital 1%. Nya unsa may iyang 1% ni Maria? Ang pag-ingon ra gyud yes, ang iyang fiat. Matuman din ni kanako, sumala sa imong pulong. Ni soda yon ang 99%. Pero wa pa kuno tong 1%, tabla ra sa way nahitabo. Kakuha mo? Amo na marelax gyud ta kay nga naman inig pangayo sa Ginoo nato sa atong share sa maong event nga dako kaayo sama aning Thanksgiving sa mas pagtukod sa kapilinya kaning pag-renovate nato dinhi sa atong simbahan, pamalit aning mga yuta, mutukod patag kumbinto sa Ginoo man ni. Nya 1% try ato ani. Unsa man ang pag-ingon ra yung yes. Igingon sa Ginoo, palit mog slot. Yes. Pila ra may pagkuot gud, palit. Di ba? Pero imo ginang kwentahon, siging baligya, kapila na ko nakapalit, wa na lang ni hunong ni ang project ni Father, wa na lang ni hunong ni mga event sa kuan na mapariha gitang Jeremias nga niingon, wa na lang ni katapusan akong kasakit, Lord. Ang Ginoo, sige mo kagreklamo diyan, ni palit pa lang ka, ning yes pa lang ka, wa na, luag na kay na. Ana bitang dihay sa kabana nga lami na kuno kay kulatahon niyang asawa kay dudahan gid siya bisag wa siya nagbuhat, may pakunog iyang buhato na lang ang pagpangabit. Nako ayaw ana kay kanang asawa bisag wa ko kasuway ana. ko kasuway pero kanang asawa mududa gid na. Kay kamo na sila mga buangon man na. Pero mahimo na silang nindot basta imong dawaton nga ikaw bana sa imong asawa. Dawata nga bana ka. Haron inigyaw-yaw, magsige jud kag ingon, akong asawa, ako ning asawa, gayaw-yaw. Pero ako gining asawa. Ana, sige hilag sulti. Nya dawata gyud nga imo nang asawa ay na pagsigingon mausab unta ni siya, di na unta ni magyaw-yaw, di na unta ni magsige kasuko. Ayaw ana, dawata gyud nga imong asawa. Nya iyang giswayan og dawat na wa kuno kaabot og 2 ka oras oy nahilong. Ano bang magsige na lang kuno kag hunahuna ba nako siya ngano man to pader nga na-relax naman hangtod karon relax naman kay mi muyaw-yaw ka diot nya mawaktang na yun di pres una nga murag yung kayo yung maayo ba nako ang imong kasing-kasing gitugyan naman nimo sa Ginoo ang iya sang kasing-kasing gihupay sa tos Ginoo mo na gitawag og heart to heart love affair. Di ba? Mo na among heart to heart love affair sa mga madre. Heart to heart ba? Di mi mag-away, mag-uban mi sa pagluwas sa katawhan, pinaagis among mga sakripisyo. Mo na pag-anhi din his mga taga-deiste, mga madre sa Daughters of Saint Teresa, doon na dayon mi heart to heart cooperation. Mo na karon na maligya sila dito. Ang ilang halin 812, ang ato din hing halin 5,320. Nga magkwentahay day mi nga gamay ra kay nang inyong halin da ako diri dako di oy na may banding. Okay, pulos gumi naas Ginoo. Di gaan kay kinabuhi, di ba? Buhata sa na ninyo pag heart to heart sad mo sa inyong silingan. Ana, sharing tag agianan day, taga ekog 0.5 meters nya, tagaan sa tigag 0.5. Pila na may inyong agianan? 1 meter na. Di gaan. Pero mo ko, ikihatag di agianan. Buang ka diha, ako gauna didi, nya ikay ni abutan, ikihatag di agianan. Ana,
Dili. Mingon sa na siya na, mayroon tag mamatay ka ng buhanga kaya. Kada ninyo kita, sige lang yun mo, daw ka, hangul ka giyutan, lubong ka diyuta, buhanga ka. Inana ang mahitabo, managsilingan, pero maghinatagay, simple ra kayo. Dali kitang malipay, di ba? Nga, mingon di mong silingan day, naigo mangkus bagyo, ang imo diha nasalipdan mas akong balay, ang nawagtan ako atop, ang imo wa may nawa, tabangi ko gamay ani akong atop day. Sige, ako lay angkon anang katunga sa imong atupanan. Di ba? Katunga na lay iya, basta nindutan ninyo og relasyon. Di ba? Oy, musangko pa mangidiris pare, kay mangayo gyud atop, pasiminto pa. Ang silingan dai ninyo sa sus paderwa gyud na dako lagi nagbalay dai ninyo silingan o man maunsay sa sus pader daw estanan nako na nakasilingan dai kagiyawa. Way gugma ba? Way gugma. Mo na siya. Nindog na ta. Mga igsuon, ang atong kusog o kalig-on nagikan sa Ginoo nga mao'y nagluwas kanato sa tanan atong mga problema o panginahanglan. Busa, masaligon kitang muingon, Ginoo nagasalig kami kanimo. Ginoo nagasalig kami kanimo. Nga ang simbahan sa kanunay magmalig-on sa pagsaksi sa kamatuuran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, dili kawad-an sa pagsalig sa Ginoo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga gikapuyan, makakita sa tinuod nga bahandi sa langit, ug mosalig sila sa gugma sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa himaya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panungino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kanahamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot.
alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eukaristiya magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kaninyo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see, with all I am. Magampo kita. Magampo kita. Magampo kita. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Diyos nun nga kalipay. Langit nung kalipay. Apan madawat ra ni nato kung andam gitang mubiya sa tanan aron ipalit nato or mobaligya sa tanan aron ipalit nato og langit. Nga salamat sa namalit og langit, namalit og slots nato nga mahigugmaon. Sa ako nang ikaingon kaganiha, ang atong halin dinhi niabot sa HGVTC, niabot na og 5,320 slots. Ang dito sa DST Community, 812 slots. A total of 6,132 slots na. Pakpaka na itong usab ang namalit. Kining 868 slots, ato ning ibalingya hangtod mahurot. So mahurot na ni ugma, muhunong na tagpamaligya. O mahurot ni Bernes, hunong sa tag Bernes, ha? Kay may gining atong hotdon, puslan mang nasugdan, tiwason ta ni 800 naman lang 68. Halinan mga tagahapon og mga 1,000 kapin sa dili ni mahurot karong adlaw. Nga mao naman giroy dito'y kasaulugan. So basin sagdako tog halin ang mga madreron. Atong ingnon batanang nanambong palit mog slot, apil na ng mga obispong pari. Maglingiw-lingiw lang siguro nas na. Ay, mapalit sad sila. Malangit yan ang mga obispong mga pari. Ako bitaw sige mo sa kog palit. Katong 10,000 ang sana 10 slot challenge, kapalit na ko og kuan 10 slots niya. Punan na sana nako ikarong di pa na mahurot. Ari palit na sad. Ngano man kamura di ay mo sinati sa langit nung kalipay. Apil sad ming mga pari niini, mga madre. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygunang amahan ng anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba